Nausa man ning namatay na lata man eh. Ibalalhin man dagay gini na ako. Ano nga dami, di ulod bi dagay ni. Hoy Marilo! Hoy, Marika, nausa ko ka? Ako'y chika ni mo! Hoy, tayo sa pa. Nausa man na imong buhok. Ay doy, dahing sinar ako ni mo! Sus, ginoo ko, nabaguan kay ko ana imong ulo. Mura kag igat nga sulom. Hoy, kay igat man yun pog ko, day, pero dili ko sulom. Pwede raw ka ng igat nga kulaknet ka la. Jesus ko, day, gisayangan. Di kay ko to imo ang bulbul. Imo rang gipaalutan. Jesus ko, ginoo ka, day, manghilabot ka na ako. Wala kay ko mag-istorya na imong ulo na murag lagay ni Squirdo. Pagkada ko pa kaayo anang itlog ni Squirdo. Nakikidanlak man! Maupod. Lai pa ako, usa man na imo ang chika nako. Among silingan ba nga si Sake? Saki. Biyernes? Dili, Sabado! Mama na si Saki Sabado. Nausa man di ay. Sus, kung makabalo pa laman kadahin, uli na siya gikag India. Ang nakaapan, kadala og Bombay. Pila man pagkakilong Bombay, wala pinagluya. Ay, tangok kaday, dili lamas. Bombay, bagi kag India, kadala siya Indiano. Ay, tawo. Kay tawo ganin panuhaka ka. Unya, unsa may isyo? Kane, ang hulongihong anak tong purokron, tanang Indiano, piyansi ko nun niya. Hasus pakaswerte ka ini Sabado. Kanara bagid sila mga taluyinte ora bagid kay ilong ng mga Indiano. Kaliote o lagi day, pero mga bahog ilok. Hoy, mga baho bagid ilok ng mga Indiano. Hoy, mga baho day, karabit ilang baho mo ron ka ng ginisang nga naanton nga napanosar nga na baho. Basta kay baho. Mao ba day? Unya, mama nga baho po na sila day. Kuan day, kay busy siguro na sila ihap na ilang mga kwarta, busy og paningilan na ilang mga utangan, o busy pa na sila og mga lista na ilang libro ko sa bana. Mao na silang baho, kay dili kay na maligo, makalimot na. Mao ba day? Di bipo na kay tanan. Ay basta day, kay mao dyan ako nabantayan nila, baho dyan. Jesus, Ginoo ko, nausap po na si Sabado na yung platol man anak po niya matag ikaw. Hoy, Ginoo ko, malit anta, babae ko kasing-kasing Marilo. Ang maupod, pero di man po ta makapugos rana niya kay iyaman ang choice. Bahala na siyang mahigog man siya o bahog ilok. Pero ako day, hilasan yung ko. Nakapusig pakigminyo ang mga tagalayng nasod. Naman tayo mga Pinoy. Ngano sa umla na to ng yaman ang choice. Basta ako day ngilingigan dyan lagi ko. Marisa ko. Basta kay ako ladies choice. Nanakuan ni no choice. Si Elmer. Nausa man ang gadungo-dungo man. Usa ba na yung gibuhataan ng gadungo-dungo man na? Nangitag piso ha? Ay, gaayog sinilas. Namo na diha. Muna pa ina ng mga tawong walay klaro. Ala sige rag-inom kanunay. Muna. Ipalalit ragi na naman. Kung kanatalo ay kanunay nang huna-huna dagay anaw. Anay kapit sa nilas. Tamagam. Kung duulon eh.